things I do and say, but you took it with a voice you cry. Forgive them, Father, for they know not what they do. Forgive them, you say. Forgive them, Father, for they know not what they do. Forgive them, you say. Forgive me too. Tinutaw akong walay nada, apani mo akong gihigugma. Ang silot mo angay ako tungod sa sulti buhat kong batiya. Apan gikuha mo og mihila ka. Amahan pasayloa, wala masayod sa gibuhat nila. Pasayloa sila. Amahan pasayloa, wala masayod sa gibuhat nila. Pasayloa sila. Pasayloa sa ko. Peace in the name of Jesus Christ. Salamat ko sa Ginoo. Through Jesus Christ nga naminaw ka karon, ani ini nga pagtulunaan gikan sa Dios. God bless you, my friend. Pero before ko mo padayon, doon ako ihangyo ninyo. Please share this video sermon sa uban. Kay kinahanglan sad sila panalangin gikan sa Ginoo, especially atong mga Cebuanos, ang mga kabisdak nato nga di kay kasabot og English. Kinahanglan sad sila makadungog sa pulong sa Dios. Kinahanglan sad sila makadawat sa blessing sa Ginoo. Kinahanglan sad sila makaila ni Jesus Christ nga ilang Dios og manluluwas. So mudasig ko to go to our FB page, The Door of Hope Cebu. Like and share ni siya ninyo nya ipasa sa daghang mga bisdaks nga imong nailhan. Labi na intaw ang mga wala jud na ka-eskwela, mga katawhan nga naa sila sa lagyo nga mga dapit, kay pagbuhat nimo niini nalipay ang Ginoo og ang Ginoo nga great rewarder, reward gayud nimo. Okay? So the other thing nga ako pasalamatan sa Ginoo katong ni partner namo sa kaning pag-spread out sa ebanghelyo. Ang partner namo sa ministry. Thank you kaayo sa inyong mga tithes o sa offerings, even sa mga pandemic o sa kalisdanan karon. Ang inyong worship nahimo yung sweet aroma nga gidawat sa Ginoo o para niya nindot sa iyang mga mata kini. God bless you as well. So, una ta mo padayon maghimo sa tag-review. Atong nahibaw-an last meeting nato nga si Peter nakaamgo nga Ginoo walay favoritism. Nga ang iyang redemptive plan, ang iyang plano sa kaluwasan para sa tanang katawhan, iya yung ipaagi, pinaagi ni Kristo Jesus para ang tanan
makabaton o kaluwasan. So today, maminaw ta sa mga mensahe nga gihatag ni Pedro ngadto ni Cornelius ug sa iyang banay. Pero una-una, kini nga mensahe para imo usab. So mag-ampo ta mga kaigsunan, nang itong amahan, salamat nga ikaw nagatugaw sa kanunay ug imo jud gihimo ang Bible nga imong love letter para namo, para kami makailagay kanimo, makasinati kinsa ka ug labaw sa tanan, makalakaw mi sa kinabuhi nga bag-o nga imong gitagana lang kanamo. Ginoo, panalangini kami, uban ni kami tudloy kami pinagi sa imong pulong, ipahaom sa mong kasing-kasing o Dios ang imong mga pagtulon-an. Ug labaw sa tanan, himuha nga mahimaya ka sa among pagdawat niini. In Jesus name we pray. Amen. So, basa ta sa Acts or Buhat 10, verse 38 to 43. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and how he went about doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him. We are witnesses of everything he did in the country of the Jews and in Jerusalem. They killed him by hanging him on a tree, but God raised him from the dead, and the third day caused him to be seen. He was not seen by all the people, but by witnesses whom God had already chosen, by us, who ate and drank with him after he rose from the dead. He commanded us to preach to the people and to testify that he is the one whom God appointed as judge of the living and the dead. All the prophets testify about him that everyone who believes in him receives forgiveness of sins through his name. So ang title sa atong pagtalunan mao kani, God's message to you. Actually, it's God's message to Cornelius through Peter. Part 2 na ta magsuunan. So there are 3 points nga atong tanawon dinhi. 1 is nag-ingon si Pedro, nakibaw mo, nga gipuno siya sa balang espiritu. Ikaduha nga punto ningon ningon dinhi ang atong ang atong text, ang claim ni Peter verses 39 to 42. Ni-claim si Peter nga witnesses me sa work, death and resurrection of Jesus Christ. Kaduha, misulti siya, nakadawat mi sa Great Commission. Ug ang katulong nga punto mao kani, naningon si Peter, ang mga propeta ni testigo, ni testimonyo about Jesus Christ in verse 43. So, naka-learn ta last time nga si Peter, iyang gipatuyok no, iyang gi-stir up ang mga stored information sa iyang mga listeners nga mao si Cornelius ug iyang banay ug ang mga invite ni Cornelius pinagi sa iyang paggamit sa word nga you know the message, you know what happened, nakahibaw mo sa mensahe sa Dios ug nakahibaw mo unsay nahitabo. Bright kay si Peter tungod na sa Ginoo. Clever kayo ang iyang introduction ngadto ni Cornelius ug sa iyang grupo. Diin sa iyang pagsulti niini, iyang gipasa ang responsibility ngadto sa mga naminaw niya nga kinahanglan mo remember sila sa mga panghitabo aron makonect nila ang mga ilang mga nadunggan. O pinaagi niini, iyang giabli ang mensahe sa kaluwasan sa Ginoo ngadto kanila. So gigamit sa Ginoo ni Peter also ang word nga you know what happened. Iyang ipahinumduman sila nga katubang nahitabo ba nga si John gani namunyag dito sa disyerto o mismo si Jesus Christ iyang gibunyagan. So iyang ipahinumduman sila aron ang mga dots sa ilang information ilang ma-connect ug makahimo sila grabe nga conclusion sa mensahe nga gihatag ni Peter. Pero this time, nasa laing word gigamit si Peter. Ngayon siya, you know how. Okay? Aron mas mo-trigger pa ang ilang knowledge sa events. Aron sila makasabot sa first point nga gibring ni Peter. Ngayon siya din in verse 38.
Nasayod kamo, mahitangod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom o sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug naghimong mga maayong butang ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. The word gibubuan sa Espiritu Santo sa English is anointed. Sa Greek means kreo, consecrated sa tupag gilahi. Ang Diyos Amahan magud iyang gilahi si Jesus Christ aron sa iyang gibuhaton ug iyang gipadala siya nganhi sa kalibutan. Kay ang iyang mga gipanulti, ang iyang gipamuhat, makita nato nga gahom kini sa balaang espiritu. Kay ang balaang espiritu mao ang pinaka gahom nga nagpanglihok aron ang ginbuhaton ni Jesus Christ pagluwas nato sa tanang katawan sa kalibutan, makit-an nga dili siya ordinaryo nga tao. Bisan ang iyang kagikan ordinaryo kaay nga family, kay siya mismo ordinaryo man nga tao nga nanhi sa kalibutan. Si San Pablo, kung namduman ninyo, nisulti sa Filipos 2, chapter 2, verse 5 to 8. Nisulti siya dinhi, ug iyang gi-describe ang pagka-tinuod nga tao ni Jesus Christ. Nisulti siya, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Ug nataw siya sama sa kasagarang tao, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa cross. So, Jesus Christ, bisan Ginoo siya, gihubo niya ang tanan nga katungod niya isip Dios. Aron iyang i-embrace ang iyang pagkatao. Makita na to nga iyang paghubo niya, dili yan ang paghubo kung ikaw gamhanan ka oy. Magpaubos ka, mahimo kang ordinaryo. Manang makita nato din ang perfect humility, perfect nga pagkapamaobsanon ni Jesus Christ. O kinahanglan ma-perfect siya sa tanan nga iyang gibuhat aron makatubos gyud siya sa atong mga sala. Kay kung pareha siya nato nga makasasala, then utangan siya tubangan sa Amahan. So aron ang iyang kaluwasan nga iya sang mabuhat dawaton sa Amahan. O nasayod ta nga kining kaluwasan kinahanglan siya usab mapuno gayud sa Espiritu Santo. So hinumdumi ang mga milagrong gihimo ni Jesus Christ, okay? By the power of Holy Spirit, nagingon din sa atong teksto nga siya mismo nag-abog og mga daotang espiritu. So pinaagi siyang pag-abog sa mga daotang espiritu, makakita unta o mudawat unta ang mga katawhan nga iyang ipakitaan niini nga dili gyud sila mo balibad o dili sila mo salikway sa kamatuoran nga way makaabog sa daotang espiritu gawas kung siya Ginoo. Amen. So makita nato dinhi nga ang balang espiritu si Jesus Christ usa gayud sila. Okay? Nya giklaro ni Jesus Christ sa chapter 12 sa Matthew verse 30 to 32. Ningon siya dinhi, ang dili dapig nako, batok gayud kanako. Ug ang dili mo tabang kanako pagtigom, nagkabulag-bulag lang. Tungod niini sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila o sa bisan unsang sulti nila nga dautan. That means towards him para niya, nato niya. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. So ang si Jesus Christ was nag-cast out man siya demons, no? Gi-accuse siya nga by the power of Satan siya nangabog sa daotang espiritu. So si Jesus Christ tingon, okay. Kasabot ko nga maglisod mong dawat kinsa ko kay nakailamok kinsa ko, tagadiin ko, pobre nga tao ko, wakoy eskwela. So sabot ko ni anak nga di kay mo mutuo nga Ginoo ko. But
take note, kung wala mo kuyog nako, kung di mo mutuon nako, ug mo against mo sa mga miracles nga gibuhat sa balaang espiritu, then inyong gihukman ang buhat sa Espiritu Santo, which is dili madawat sa Diyos Amahan o sa Espiritu Santo mismo. So mao ni nga si Peter, ningon sa siya dinhi nga ang balang espiritu ni bukbo o ni nahatag og gahom ni Jesus Christ. Iyang gi-refer ni katong ang Holy Spirit ni kunsa ni Jesus Christ diin man sa dihang siya nagpabautismo. Makita nato na sa Luke chapter 3 verse 21 to 22. Pero assignment na lang na nimo, mao na nga take down notes aron inyong makit-an ang tanan nga mga prueba. So even Jesus Christ naghimo siya bold nga claim sa Holy Spirit nga naa sa iyang kinabuhi diin iyang gikutlo ang Isaiah 61 sa dihang ni apil siya sa tapok sa mga Hudiyo nga nagsimba ug dito sa ilang tapok siya gyud ang gitagaan o gitawag nga o basahan ni Isaiah 66. Ug ang lugar nga diin nagsimba siya nga to mao ang Nazareth. So mao ni ang sud sa Lucas 4:18 to 21. Ningon si Jesus Christ, ang Espiritu sa Ginoo ani akan ako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa panan-aw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli niya ngadto sa piniyelan ug bilingkod siya. Mituto kaniya ang tanang nga dito sa sinagoga. Unya mingon siya kanila, natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan sumala sa inyong nadungog. So ang Ginoong Kristo fulfilled unsay gisulat ni Isaiah hundreds and hundreds of years una pa siya nataw. Now point number 2 nato mao ni ang claim ni claim si Peter sa verses 39 to 42 nga sila ang witness, no, silang mga disipulo, silang apostoles, witness sila sa work, death and resurrection of Jesus Christ. Atong basahon, ug kami saksi sa tanan niyang gibuhat dito sa kayutaan sa mga Hudiyo lakip sa Jerusalem. Gipatay siya nila pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao kundi kami lamang nga gipili sa Dios ingon nga mga saksi. Kami nga nangaon ug nag-inom uban kaniya human siya mabanhaw. So si Peter din klaro kaayo siya nga nisulti ngadto nila ni Cornelius nga kami ang witnesses ug ani kami karon ug ani ako karon mo testigo kanimo unsay gibuhat ni Jesus Christ. Kay nakita namon tanan niyang mga milagro, ang mga buta nakakita, ang bungol nakadungog, ang mga bakul nakalakaw, iyang gipapahawa ang mga demonyo, ang mga patay ni balik pagkabuhi. Unya sa iyang pagbuhat niini, way mga milagro gibuhat si Jesus Christ. Walay man milagro. Walay mga daghang mga seremonyas, daghang pa ng mga hapak-hapak, unsa pa dinha o maghiwa pa dinha. Wala. It was just by His word. Ang pulong lang sa Ginoo o nangaayos sila. So naka-witness si Peter niini nga ang 5,000 ug ang 4,000 ka mga kalakin-an, wala pay labot ang mga kababayan niya na nakakaon sa duha lang isda o pila lang ka pan, nag-multiply. I believe ang balaan nga kinabuhi ni Jesus Christ, nakita nila up close and personal ni Peter o sa mga apostles. Kaya nag-uban-uban diya sila niya for 3 years. Nakakita sila sa ilang consistency ni Jesus Christ. Consistency bitaw nga kanabang sa gawas mo nice kay si Jesus Christ unya paguli sa ila, hala, yang ibaboy sila si Peter. Dili nakit-an niya nga unsa ka Diyos nun ang kinaiya og batasan ni Jesus Christ na nasaksihan nila unsa kanindot ang mga words nga mogawas sa iyang mga bakba sa iyang daily conversation uban kanila.
So maka-imagine lang ko mga kaigsuunan o mga kaigalaan nga ang pulo nga mulugwa ba sa baba ni Jesus Christ, mura siya nindot kay nga rain, bakaron magulang naman ang rain, gentle rain nga gikan sa heaven nga nibasa sa ilang uga kaayo nga kasing-kasing nga nangita sa buhi nga Dios. Kay ilang nakita ni Pedro nga perfect siya sa tanang pamaagi. Ang iyang mo preach siya, maora na siya si Jesus Christ siya. Muli siya sa ilaha o asa man sila mo adto, mao sa gihapon siya. Naghimo siya miracles. O wa siya maghimong miracles, si Jesus Christ is the same. So makita nila ang pagkamakanunayon, consistency, nga para na ako inana gyud siya. Sa sud sa balay, ug siya ra, ug sila ra magkuyog, inana gyud siya. Nga na-witness yun sa mga apostoles. Nya sa tanan ni ini, si Pedro ug ang ubang apostoles makapamatuod gayud sa pagka-Diyos ni Jesus Christ. Kay nga naman, nakadungog siya o nakakita siya. Labi na sa usa ka exclusive nga revelation o pagpadayag ni Jesus nga ginuogid siya sa dihang nausab iyang dagway. Mao gitawag na to transfiguration dito sa usa ka bukid. Gihubo ni Jesus Christ ang iyang pagkatao ug nakit-an nila ni James, Peter ug John kinsa gayud siya. Napadayag ni Jesus Christ ang iyang himaya sa mga mata sa tao na ordinaryo. So si Peter nagpadayon sa pagsulti ngadto ni Cornelius ug nganha kaninyo sa mga kaigsuonan nga siya nakakita asad siya, naka-witness siya sa kamatayon ni Jesus Christ. Ug sa kamatayon ni Jesus Christ, iyang nakita ang power, ang gahom again sa balang espiritu sa kinabuhi ni Jesus Christ. Kaysa dihang nakaagi siya sa grabing kasakit padung sa Kalbaryo hanggang to gilansang siya sa krus. Kung makaingon kay tawa, may tawo nga kanang namatay na tingali kung kita pa na dito pa lang sa daan kay bunal-bunalan ang gusto sa daan. Ug wasay tawo nga maka-tolerate, maka-agwanta sa mga false nga accusations sa injustice. But iyang nakita dito ang display ni Jesus Christ sa gugmaw kaluoy niya nga iyang giangko niya ang tanang sala sa tao hangtod sa Kalbaryo. Ug didto iyang ipakita ang grabing grasya sa Ginoo. Ug ang iya pagiyong pasensya o pagpaghatag og pasaylo sa iyang mga kaaway, sa mga nilansang niya, at the same time kato nga pasaylo para natong tanan. Magsuunan gipasaylo na ka sa Ginoo, tuhui lang gyud na, dawata na ug paglakaw sa bag-ong kinabuhi. So makaingon ta nga kanusa siya nihatag sa kapasayloan sa mga tanang tao nga kitang tanan makasasala man gyud tawo, may tawo ning kalibutan nga wa gyud makasala. Kanusa niya gihatag? Sa dihang siya nagbitay sa cross. Nya nagsuffer siya sa kriminal nga kung ama to kanang kung lansan ka sa cross ni suffer ka isip criminal's death to og sa inay kanang punishment to nga dili angayan niyang dawaton kay wa siya'y sala, dili iyang sala ang iyang giantos magigsuonan sa cross, atong sala kadto. Amen. So pero wa to mahumantin ha. Nakakita sad si Pedro ug ubang mga apostoles sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Kay 3 days after nabanhaw si Jesus Christ, nabagoy na bawaan nga Ginoo nga nabanhaw after 3 days. So usa na kabukbutan nga kunaon-naon na to. Kaning Dios nga akong gisimba, Ginoo ba ni siya o tao ra ni siya? Nabanhaw ba ni siya? O ang iyang mga good works nagipangbuhat ng mga milagro nalapasan niya ang ipamuhat ni Jesus Christ. Si Saint John, ingon mismo, Apostle John, ingon siya, daghan kay gibuhat ang Ginoo nga kung isuwat ang tanan, murag mapuno ang tibok kalibutan. So magigsuunan, Jesus alone, siya lang ang manluluwas ug siya lang ang Ginoo. Ug nibalik siya ngadto sa langit pagkapanahon niya.
ang Ginoo wa siya makita sa tanan. Apan nipili siya sa mga pipila ka makatawhan. There were 500 other people. Sila ang apostles nakakita sa niya. Ug ang last nga nakakita niya nga banhaw gyud siya was unsa man? Paul. So, mo nang si Peter kanang ang iyang pag-testify ngadto nila was very kanang convincing kay ni banhaw magyud siya ug nakakita gayud sila ni Jesus Christ. So, mo tanang nganong nipili man si Jesus Christ sa iyang mga disciples? Of course, obvious. Okay? Sovereign ang Ginoo, siyang bantugan, siya ang nagpadagan sa tibuok kalibutan. So, kung siya nihatag na tugahom nga makapili sa kinsa atong higugmaon, sa atong panalanginan, of course, ang Ginoo, nga gamanan sa tanan, nga nihatag natog gahom sa pagpili, the more nga doon na siya gahom nga mupili, kinsa ang iyang pilion nga mahimong witnesses o makatestify kinsa gayud siya. Kay nga naman, kay kaning 12 minus 1 ni Judas, nagkuyog man niya 24/7. Ug there were other apostles, there were other disciples also, although ang ipili dyan ni apostles 12 minus 1, pero kato silang uban, nagkuyog-kuyog gihapon niya. Apil na itong mga kababayan. Okay? Nya kato sila nakakita sa itong uban. So, kay nga naman nagpuyo sila, nag-uban sila ni Jesus Christ. They were with Jesus. So, buot ko nga makasabot ta sa usa ka bukbutan nga mura na ko imposible kayo kung ang tao namatay na. Okay? So, ani ni siya. These are facts nga ako na-gather. Ang body, after 30 minutes nga mamatay, mao ni. In a few minutes after namatay ang tao, ang lawas musugod na og decompose ang process. Ang enzyme sa lawas mo start og breakdown sa cells. Mo release ni og mga gases nga makahimo sa body nga mo burot. Then ang muscles mo start og kaging kay ang body ma-run out naman og oxygen reserve. After 48 hours after sa death, mo na mahitabo. Slowly, sa 24 to 48 hours, ang body mo kaging siya maayo. Dili siya ni contract, but ni build up ni siya acid sa muscles. Mao ning nagitawag og rigor mortis o kanang mga kanang mutan-aw anang mga detective mo na silang kibawas la pila na ni ka oras, usa na ni ka adlaw, adlaw o grabe na ni ka decompose sa mga buwan na tingali ni. So, kung mao na ang mahitabo dayon diha few minutes after ang tao mamatay. Ano si Jesus Christ 3 days nabanhaw man siya. Imposible naman yun na. Simple nga answer kay Ginoo siya. Iyang pwede ihatag yang kinabuhi o pwede sa niyang pakuha pagbalik. Siya ang naghatag sa kinabuhi nato ug siya sad ang makakuha sa tong kinabuhi kay iyang magay mahatag ug mabawi ang iyang kinabuhi ato pa kang kinabuhi. So man nga usa ni kabukbutan nga di ta magunahuna nga murag kitapin mo ang tag-iya sa tong kinabuhi. No. Wa ka makatag-iya sa mong kinabuhi. Bisan pag wa pa ta mo ila ni Jesus Christ ang tag-iya na daan siya. Way nakatag-iya nimo. Balik-balik jud ni nako. Kay kita gud para na to murag dako kita gud tagabubuton ni mga tawhana mauna nga ato gyud silang silbihan ug grabe kaayo apan wa gyud ta mo silbi ug wa gyud ta mo hatag sa tinuod nga pagsimba sa Ginoo. So ang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus Christ, powerful testimony nga gihatag ni Peter ngadto ni Cornelius ug sa iyang mga kaubanan. Ug all those things nga si Peter ug ang rest nga apostles na witness, di lang kutob sila na witness, nailain pa yung i-claim si Peter. Point number 2b. Ang claim ni Peter, verse 42, kami ang gitagyanan sa Great Commission ug ang tanan nga niila ni Jesus Christ, sila sad musulti sad sila. Bisag wa sila nakakita, apan kay nituo sila sa among testimonyo. Sila sad nga nituo sa among testimonyo, kinahanglan sila maglakaw o musulti mahitungod ni Kristo Jesus. Kay mao ni ang gisulti dinhi.
O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. So, klaro no? Ni-claim si Peter, gisugo mi, gimanduan mi. O kisay nang manduan nila? Dili tao. Diyos nga nahimong tao. O nibalik na nga to sa langit. Naingon ang Ginoo, muwali mo, o muhatag mo testigo, ngadto sa ubang makatawhan, nga si Kristo Jesus ang gipili sa Diyos Amahan nga may muhukom sa buhig sa mga minatay sa mga igsuunan. Kung naa magatay utang kabubuton sa Ginoo na. Siya mo hukom na to mitras buhi pa tao. Siya mo hukom na to sa diyang mamatay sabta. O kitang tanan mamatay ra bata according to Hebrews chapter 9 verse 27 sa makausar pa pagkausarat dili pa ra di na ka mobalik o ka born nga may mukang baboy, may mukang langgam dili. Okay? Kausara. And after that, hukman ta sa Ginoo. So, si Jesus Christ ang hukom. So, nganong di man ta mo damot niya? Nganong di man ta mo duol niya kung siya man ang hukom? So, manang para nako, wow! Wow jud kaayo. Kay grabe ang boldness, kay isog, determinasyon ni Peter. So, ang mga tanang apostoles, ilan ni sang giyaw-yaw o gisulti kay di lang si Pedro ang dunay gahom sa pagwali. Di lang makaingon ta nga ang tanang authority gihatag sa Ginoo ni Pedro. No! Muna kilala mo basa ta sa Biblia. Klaro kay dinhi nga waningon si Peter, ako ra. Exclusive na ko, ako ray naka-witness, ako ray mo testigo, kay nana ko ang tanang kahibalo, ug ako ra ni ipasa sa pipilalang ka mga katawhan, ug mao ra gyud na inyong tuhuan. No. The other apostles, unsa man dayon sila? Taw-taw sa kahumayan, dili pwede. Muna nga silang tanan makawali with sincerity and truth ug na-testify sila may tungod ni Jesus Christ. Si Peter tingali nakahinumdum maayo sa event nga sa una before si Jesus Christ ni kayab nga to sa langit. Mind-boggling to niya, no? Nga nung sa meeting lang ni Jesus Christ nga nung hatag siya Great Commission. Kay sunan kana bitaw nakakita ka sa tanan niya pero ka unya mo testigo niya kaha kadaganan bes mo testigo mo kadlok no mo atras, pero sila mo preach sila sa good news of salvation ug sa laing ngalan ani the gospel of peace, sa laing ngalan ani the gospel of Jesus Christ. Asa man sila magsugod sa ilang tungod sa Jerusalem, dan ngadto sa ilang mga silingan sa Samaria, dan ngadto na sa tibuok kalibutan. Kay si Jesus Christ lamang ang muhukom sa mga katawhan. Si John the Apostle ni suwat sa siya nini about ni Jesus Christ. Nga niingon si Jesus Christ sa John 5:26, for as the Father has life in himself, so has granted the Son to have life in himself, and has given him authority to judge because he is the Son of Man. Si Jesus Christ niya gikutlo ni John nga ang amahan ni hataw og kinabuhi ngari sa anak o gitagaan sa niya otoridad sa paghukom kay siya man ang anak sa tao. Lain na nga title nga gusto kayang gamito ni Jesus Christ. Now, point number 3 na to, ningon sa si Peter, ang mga prophets, ang mga propeta, ug as a Jew, o bisan dili Hudiyo sila si Cornelius. Kibaw sila, kay si Cornelius biya ka nisud na siya ba sa reliyon sa mga Hudiyo? So, di gihapon garantiya dahil nga mahimo kang Hudiyo or busod ka seryoso Hudiyo, nga automatic ka matuglangit kung dili ka mo ilang ni Jesus Christ. So, nana siya history about sa mga prophets sa mga Hudiyo. So, ningon din si Peter. Naghisgot may tungod kaniya, meaning ni Jesus Christ, ang tanang mga propeta nga nag-ingon, nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinagi sa iyang ngalan. So, iya na sang gida dinhi, nagtestimonyo na sad si Peter may tungod sa mga propeta. Kay nga naman, ang mga propeta
mao'y nagsugod sa pagsuwat from Genesis to Malakay, ang last book diha sa Old Testament. Dinha naghisgot sa iyang pag-abot, sa iyang ministry, sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw. Sa ilang pagsulat, ang tanan nga mga propeta mao ni ang ilang tumong nga sa ngalan lang ni Jesus ang tao mapasaylo. So may sunan nganong daghan man tag-adtuon, nganong daghan man tag-tawagon nga si Kristo Jesus may joy gitagaan og otoridad sa Ginoo nga mokom. Si Jesus Christ ra sad ang iyang sakripisyo ug dili ang sakripisyo sa mga katawhan nga atong gituboy nga Dios ang gidawat samahan aron kita maluwas. Gisimplify, gihimong single, no? Para ang Ginoo ganan siya single-minded ta usa ra atong puntoriyahan. Kay di ba kung galibog ka asam jud ko madto kana matubak kog carbon o mare lang ko sa mall. Asa man ko nga mall ani jud kog SM, asa man ko SM tulo na duhan man ni ka SM dinhi. Yasa man jud ko na pamidaghan nga mall, maglibog ka kay wa ka makaklaro asa jud ka unsa jud imong katuyuan. Pero kung kibaw ka nga kana sa Seaside SM kana imong paliton o kibaw ka unsay paliton nimo, unsay imong pagkinahanglanon mo adto ka uy. Ang pangutana, kibaw pa ka unsay imong pagkinahanglanon karon. Sa imong kinabuhi. Doon na ba'y kuwang? Kay kung wa kay klaro nga pagtan-aw unsa o pag-ila unsa imong pangkinahanglanon, ang mangulikta kag tanang ngalan diha oy para imong sampiton, para tabangan ka, para asa ka padong inikaw man ning kinabuhi. Kapoy kay na. Diba? So, mo na nga makita nato dinhi nga between Moses and Christ, kibaw ba mo pila ang gap ana? 1,600 years. Sa English pa na 1,600 years. So gi-reveal sa Ginoo ang ngadto sa mga propeta ang pag-ani sa iyang anak nga maoy magsig uli, mo pasig uli sa tao balik na kaniya pinagi sa dugo sa iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus. Ang tanang mga propeta naghisgot lamang sa ngalan ni Kristo Jesus ug walay lain. Ayaw tungagi, may lain. Mo na nga si Peter sa dihang gimo siyang mensahe makahimutag conclusion nga ang center sa Old Testament o sa New Testament mao lamang si Kristo Jesus. Ug siya gipadayag dinha nga only Lord, maura gid siya ang bugtong Dios, ang bugtong Ginoo ug ang bugtong mangluluwas sa tanang tao sa kalibutan. So atong i-summarize. Si Peter ni deliver og mensahe sa Ginoo ngadto sa panimalay ni Cornelius. Powerful ka iyang message sa kaluwasan nga sila ni dawat sa kapasayloan sa Dios ug nakadawat sila sa kinabuhing walay katapusan. Makinusura ka, madawat nimo ang kinabuhing walay katapusan. So in closing, moingon ko niini. Daghang mga tao sa atong time karon pareha ni Cornelius. Natay mga bits and pieces of information natay kibawtaan ni, kibawtaan na, pero wa kay nato makita ang tibuok picture kung kinsa gyud si Jesus Christ. Nituo ta nga Ginoo siya. Mo celebrate magayta sa iyang gipangbuhat, death and resurrection sa Holy Week. Amen. Pero wa ta mo salig niya para sa atong kinabuhing walay katapusan. Pero karon nakadungog naman ka sa mensahe sa kaluwasan nga mismo si Pedro ni tudlo, nga mismo kani si Pedro nagdumili og pagsimba gikan ni Cornelius sa diyang hapa si Cornelius. So nagunahon na ko, unsay nakapakgang nimo aron imong madawat diha o imong dawaton si Jesus Christ sa imong kinabuhi? Mas gitagaan nimo og mas nahadlo ka sa tawo nga dili makahukom nimo, di gay makapatay nimo. Kaya kung dili pa jud nimo time, di jud kapatay ng tawhanap. Sagsaon kag patay niya, di siya kapatay. Kawas kung time na nimo. O kung gamiton sa Ginoo ng tawhana nga mao na ang means nga ikaw mamatay na aron maadto kag langit. May sunan wala. Nobody can touch you until ang panahon nimo humana. Kung naa ka ni Jesus Christ. Pero kung wa ka ni Jesus Christ, kung di mo siya dawaton, open ang imong kinabuhi, kanus ano sa siya mo close, ano sa mo human, open kay open book. Mana ingon nga ticket para sa plane open. Pwede ka mo anytime mularga pa karon. Mo nang nakapait.
ug wa kay kasiguraduhan asa ka padung. So di ka kinahanglan pareha ni Cornelius na makakitag panan-awon. Ang imo lang buhaton ablihi ang imong kasing-kasing. Nakadungog na ka sa full pack nga gospel nga mismo si Pedro ang isyaw-yaw nga mao kana karon. Man akong pag-ampo nga ikaw nga naminaw sa mensahe, imo untang susihon imong kaugalingon. Kung asa nimo gisalig o gibutang ang imong pagsalig. Sa tao o ni Jesus Christ. Sa imong katigayunan, sa kanindot ng kalibutan o ni Jesus Christ. Imong kapilian. O imong kadaugan o imong kapilihan na radyo nimo na. Kay gibuhat na ni Kristo Jesus ang tanan. O gisimplify niya atong kaliwasan. Amen. Mag-ampo kita nang ito amahan. I praise you and I thank you that you always, Ginoo, imo jud ning pirming, kutawon ang munaw na kasing-kasing. Nasayod mi nga daghang mga tawo nga di sila ganahan makutaw ilang nagkasing-kasing, ganahan sila murag maintain ilang kinabuhi. Pero Lord, wa man jud kasiguruhan dinhi. Wa gayud. Bisag ang Afghanistan, nakibaw-baday sila nga nilana ilang kinabuhi kalisod ani mga adlaw. Wala, Lord. They were experiencing so much in the previous years and then suddenly naabot ning mga kalamidad. Lord, nagampo yung taon niya. Kinsa man ni siyang naminaw karon o nakasinati siya bug sa kasing-kasing. Kasinati siya discomfort right now. Lead him back to you and lead her back to you. Himuang nga mo abli sa siyang bakba o mo kumpisal siya nga makasasala siya o nga mo dawat siya kanimo o Ginoong Jesus nga bugtong Diyos o manluwas. Akong gitugyan ang tanan nga naminaw karon. Kaluoy taon sila Ginoo. Sama lagi kaluyan mo sa ako. Dalaygon ka man in Jesus' name. Amen. So, kung naminaw ka nini nga video, salamat kaayo. Pero salamat sa kugmayo sa akong family nga nagtabang nako to really help this video possible. Salamat sa mi sa mga sa mga ni-support sa ministry, pinagi silang tithes and offerings. Nang salamat sa mi sa nang share o nag-like o nag-post niini sa ilang mga walls, pero nindot sa kayo kung ato ka sa FB page The Door of Hope Cebu kung ato ka mang-share o mo-like. Pero anyone nga mag-touch ka sa Ginoo nga mo support ka sa ministry, pwede mo kontakon pinaagi sa among FB page The Door of Hope Cebu. God bless you. God bless you. Naglawom ko next week makita ta para sa lain na sang mensahe, continuation ni atong istoryahan karon. Para ang imong espiritu, ang imong kalag, ang imong lawas, mahimong strong and healthy, labi na karon kay COVID time, mga igsunan. Invite your friends and families nga maminaw usab nimo, labi na taong way mga cellphones. Maminaw sila para makadawat sa sila sa blessings nga gikan sa Ginoo. After all, life is about God and not about us. Baliko na to mga igsunan nga na dinhi. Life is about God and not about us. To Him be the glory, the honor, and the praises. Thank you, O God. In Jesus' name. Amen. See you next week.